Unsa man po'y hubad sa natawhan aning Pebrero 18 Migi? Okay, kung ikaw nataw sa Pebrero 18, inila ka sa katawhan. Kung ikaw sa katawang kugihan, og manggihatagon pa jud. Unya ikaw na kay plano nga mutabang sa imong mga ginikanan og mga igsuon. Og ikaw dali ra kang mangluod. Unya ikaw gusto nimo nga diha-diha dayon mo na nga ug di makuan nimo mangluod ka. Ug ikaw tinangga ka sa imong mga ginikanan ug mga igsuon. Ug naa lang sila ilang buhaton ang tanan aron lang mahatagan ka. Mao na say hubad sa Pebrero 18 Casey. O mga natao sa Pebrero 18, ayaw kalimot sa pagtanaw ani nga video, niya i-like po, niya i-share, niya subscribe to your friends. Subscribe this video. YouTube, Apple niya is Cartin. Thank you.